kapuya sa bantayan ng yutas kumapukan eh. Kung magsigil at tapato. Naal gino magpabuang-buang pangawan sa lupi din eh. Kung kumapukan aw. Mabuang yun kay armas na ako eh. Ibaw mo sa kung nahunaan? Ikaw, ibaw ko sa nahunaan? Kani man ginuno na nabasa na ako. Ikaw, ibaw na kas kung nahunaan? Kanang inyong nahunaan? Inyong nga na? Kita mo ng lubi? Ay, wala man yung unod. Taka mo ka. Sakto na nag-unod. Daghan nag-unod na. Natong tulo. Ako may bright. Sunod mo na ako. Ikaw, bright ka? 1 plus 1. 2. Bright ka. Ikaw, bright ka? 1 plus 1. Living. Ay, bugo. Pilay ka din. Gago! Yung aning technique sa mga bright ay bubuan yung t-shirt. Kanina tong t-shirt ato ning ipurong. Purong? Para dili ta masakpan sa nagbantay. Nindot na. Ana, Purong. ira. Lahim lagi na mo ha. Bugo agad ni mo oy. Kaon din eh. Ngano yaw? Isod na nrio. Oy. Kana murag ninja. Oh. Day. Awa mo mag-ingon nga ninja day. Gago! Kita mo na. Dinha ta mo agi. Ni Dan. May daan mo. Kagir kita diha. Nami nagbantay. Ay magliyok. Bakit kahoy mo diha? Oras nagbantay. Kagamay glawa sa nang maigo na sungko mo. Ano? Naal gino pabuang-buang pangawan din aw. Kana kung lawas aw. Iya sa akong armas. Patistingan ni giniron. Ako may bright. Ako yung una. Ay! May pabuang-buang ay. Nay tao diha. Ay, iring ramaday na. Abi kog nay kabuang-buang ba. Ne. Bantay ay. Da, kakuha ang bright. Tundo ka tong technique sa bright. Kontot. Bright man ko. Makakuha sa kubalik. Iring ra ni gyapon eh. Hindi ako ang ako bantay ka. Kasayon ra ba ikaw na ni? Ikaw na sad? Sunda lang ka mong style. Kasayon na yung style. Ayay, di nagputo. Iring gyapon eh. Si Bright, nagpairing-iring. Si Bright, nagpairing-iring. Kasayon si style ay. Iring ko! Gago! Ayay, iring. Istorya. Kani ay. Ma-warm up ni gini akong lawas ay. Iring ko!
ganing iringa. Patay! Si Bugo! Nadakpan! Ano eh dagat? Ali dre. Warm up ni. Ayoko! Ayoko! Mata pa kukul! Ayoko! Ayoko! Mata pa kukul! Bunal mga tayaon! Salamat dahil sa pagtanaw sa video o atangi dahil among mga bagong video na sumusunod doon. O palihog di ko follow sa among Facebook page o subscribe sa among YouTube channel. O ayaw mo kalimot sa pag-like o pag-share sa among mga video. Salamat mga katayon. Thank you, thank you. Salamat!